Upat ka disgrasya sa dalan ang nahulikan diya sa National Highway sa sentro sa lungsod sa Minglanilla. Duhan ini mga motorsiklo nga na slide. Ang report ni Femery Dumabok. Susamag domino effect nga klase sa disgrasya kining nahulikam sa Mitcom Command Center. Nakasinati og pag-ulan sa miaging semana maong basa ang daan. Sa dihang nisinyas ng traffic enforcer sa mga sakyanan nga padung sa norte, makita kining nag-una nga motorsiklo nga kalit lang nasarasay ug mausabang nahitabo sa duha ka motor nga nagsunod niini. Ingon usab niini ang nahitabo sa duha ka nagsunod nga motorsiklo nitong Sabado sa buntag sa susamang daan samtang nasinati ang pag-ulan. Makahibong ka ma-slide ra magdiretso ang motor. So, na-explanation ako nakuha mo na sa katong nagdala sa project na sa una. Mo dalin as giguna tanawon nimo nga to sa dool ang kwan mudangog gid ang iyang kwan tungod sa gigamit niya nga mga graba na during sa pag-semento. So, mato lang gikuan si Mayor gahapon nga siguro it's about time nga bisitaon na lang gid ako si DP. No, ato lang istorya sa DPWH nga ang tambal lagi na ma-asphalt overlay na diha. Sa mao gihapong dan, multiple collision usab ang nahitabo nining high-ace van nga nidumbol sa multi-cab van. Nisuway og lihay ang multi-cab aning pick-up. Apan sa SUV na inuon siya nakadasmag. Tungod sa impact, diriyot madasmagan kini mga pedestrian. Samtang sa kahadlok ng madasmagan sa kusog nga nakapadagan nga van, niamba kining usa sa mga angkas sa motorsiklo. Wala ra hinuon madasmagi ang maong motor. Obani Rod Prado ug Philip Patricio. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.